So sa kaap. Ano pa daw sa iyon kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Jonas. Recorded by Radio Mo TV. Mao ba? Mular gadi kagawas? Oh, Grace. Siyempre, kailangan akong pangandaman ang atong future. Kung pananglit sugto na ko nimo. Mao ba? So, unsa man? Mapagyapon ka maluin ako. Jonas, Please. sige god. Hmm? Gisugot na ti ka. Oh, yes. Thank you. Thank you. Thank you, babe, nga gisugot ko nimo. Kung wa pa, di unta ko ma-inspired dun para maningkamot para sa tong future. Sige lang, babe. Maningkamot ko sa gawas kung makalarga na ko. Aron pohon, inig-uli na ko, magpakasal gud dayon ta. Kung karon mintras tanto nga, napa ko din eh. Sulito na tong panahon nga, mag-uban ta. Eh for sure, mingawon gid ta sa usag-usa. Jonas, Pero ay kabala ka. Taod-taod ba na mahitabo kay... Doon na pa ko'y kinahang ng lihukon din eh. Ma'am karon, mag-enjoy na ta o di isa ta maghuna-una na. Hmm? Babe, ready na ka? babe, sorry ha. Pwede next time na lang ta? Ha? Nga naman. Nalimot ko gud nga nadinilakaw sa mga friends karon. Oh, mama. Kanugon eh. Nag-expect na ba sa tong lakaw ron? Di pwede nga, mukuyog na ako nimo. Aron basta mapaila-ila na ko nimo nila. Babe, sorry. Pero dili pa gid ko ready nga ipalaila ka sa mga friends. Babe. Ay. Ha? Uy, kalahin ko ni Chris. Malagi bay. Sakit ba ya? Duhan ako may katuig niya. Wapagid mahitabo nga gipaila-ila ko niya sa mga barkada. Bisan galis kaya pamilya. Wagi usa nga nahibaw. Di magigani siya kidare og post na mong duha sa social media accounts niya. Giyawa sa ng Chris. Eh, di gugma mong yugkara siya ni mo. By the way, Magkapangutan na lang ko ba kay... grabe na sa kaya na ba yun eh. Magduha na mo katuig pero gitago lang gihapon kaniya. di sa kong katuo nga wa siya mahigugman ako eh. Magduha na kong katuig. Ay, yan lang unta kong gibuagan kung wa gud siya mahigugman ako. Wa niya gipaabot og ngun ani kadugay. O magkapahibuong mo ko kayo. Ikaw ba mas ikaw nahibaw ninyo duha. Wow, babe! Babe, kanindot tiniuwi. First time magida ako ni maging aning klase sa restaurant. Of course. Dapat special kay anniversary ko na to. By the way, babe, this is for you. Hala, kaikog ko ba ya? Mabi ako'y gift ni mo. Okay na, babe. May kaso. Sige na. I-open na na. Wow! Nakagusto ka? Oo, uy! Nindot kayong kwintas. Maayo kayo na nakagusto ka, babe. Kulbaan ko da. Abi na kong sing-sing. Mawawan ka kung mag-propose pa ka na ako karon. Unsa? Sige na, please kog sa loob na ako anime. Sure. Jonas, kumusta naman tong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Habit na, ma. Kay gamay na kay kuwang.
Lain pa'y ato, nakba. Wa ka pa manggigi pa ila-ila na mo nga imong uyab, uy. Hmm? Wa bagyog ka makakita og mauyab ni mo, nak. Nalagi ko'y uyab, ha? Ingon ako ni mo. Duha na magan mi katuig. Aw niya, nga nung mapamana ni mo dad-adinis bay. Kano sa pamantong niingon ka nga dili pa siya ready. Ayaw kong igna nga dili gihapon siya ready hangtod karon. Aw, ma. Nak, tambag lang ni ako ni mo, ha? Ayaw prisuha imong kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati. Kung wa na ka malipay then, biya. Ma, nalipay man ko sa kilira ni Grace. Kung iyam gani kong gitago ang doon, wa na pasabot nga wa siya ni care nako. Love kong Grace, ma. O, nakita na nako. Nak, wa ko'y pagsupak anang inyong relasyon. Ang gusto lang nako nga dili ka pasakitan ug malipayon ka. Maora. Basta kay naara ko permi para nimo, anak, ha? Thank you, ma. Babe, nabusog ka? Oo, uy. Thank you sa dinner, babe. To, day ba? Hapit na kumularga. Basin pwede. Ihatod natin ka sa inyo karon. Jonas, ayaw na. Okay na ko mag-taxi. Grace. Recorded by Radio Mo TV. Mingaw na kay kong Grace na. Lahi ragid kon wakas imong kaugaling mo nasod. Muragog mahumsik. Manawag ko na yung messenger, be. Hello? Babe, mayo kay. Natubag na yun ni mo. Ay, gimingaw naman kay ko ni mo, uy. Babe, sorry ha. Naparab ako importanteng gibuhat ron. Next time na lang panawag. Bye. Ano, Miss Grace? Mura man naglikay siya na ko. Daga na kay kong message niya. Pero bisag text o tawag man lang gikan niya, wag yun ko nadawat. Unsa naman kay nahitabo niya? Napabak ako'y balik kaninig uli na ko sa Pinas. Ay, salamat na. Kay safe ra gid ang imong pag-abot dinis ato. Ma, nasa ko lakton ha? Ha? Uy, mao pa gani pag-abot nimo nya mulakaw na ka. Importante lang giba. Oo. Niyan ako sa Pinas. Ugway kalibutan si Grace nga naabot ako din eh. Bahala na. At tuon gina ko si Isila. Grace, Jonas? mag-istorya ta. Ganun saan ka naabot? Uyog na ko, dali. Time paon sa ba? Asa mo ko ni mo dadoon? Gusto na ko mo uli. Ganun gid ako ni mo din sa hotel. Wa ko'y daw tang buhaton. Gusto na ko mahibaw ko nga nung kalit lang ka nga. Wa na magparamdam ako. Unsa pa may angay nitong istoryaan? Unsa?
Say ang naistoryahan. Nawa ka lang kalit, unya, muingon ka unsay ang naistoryahan? Grace, mura kong nabuang. Gihimo ko namang buang. Kung na kay lain, sulte. Di kay imo ko pala umon. Nakasa ako ni mo. Unsa? Nangita ako lain sa tanakas gawas. Giulan ko sa kong kahadlok nga basin og makakita kag lain sa tanglayo ta. Unsa? Dili ka makabasol na ako, Jonas. Gikan ko sa broken family tungod sa pagbinuang sa kong papa sa kong mama. Hinungdan nga nagkabuwag sila. Sa akong ex nga before nimo, mo sige buhat. Gibinuangan ko mismo at tubangan ako. Unsa na lang kakangalayo ta susagusa. Ingon na nakaubos ang mong pagtanaw na ko. Grace, mahal ti ka. Mahal sa din ka, Jonas. Pero mabasol ba ko nimo kung di ka pa'y na kumasakitan? Inungdan nga bisang kita pa. Ang itaglan. Huwa na may itong tawhana. Nakigbuwag ko niya tungod kini-realize na ako kagigamit lang din ako siya. Huwag ako. Gigamit lang ba sa kunin mo? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka. Pero tungod sa kong nabuhat, dili na ko deserving pa nimo. Grace. Makakita pa kag babae nga parang giti mo, Jonas. You deserve someone better. Magpakasal ta. Unsa? Magpakasal ta aron makaingon ka gid nga tinud-anay ning ako nimo. Kay bisan pa man human sa tanan akong nahibaw-an karon. Mahal pa gyud kita ka, Grace. Jonas. Kung musugot ka lang, magpakasal dayon ta sa labing daling panahon. Jonas. My life without Oh, sakit para na ko nga mahibaw-an ang tinuod nga nangita siya og lain samtang layo mi sa usag-usa. Pero na-realize na ko nga ingon ana gyud ay kalawom ang akong pagmahal ni Grace. Kay bisan pa man sa akong nahibaw-an, andam gyapon nako siyang pakaslan. Nakita mo sa gyud nako nga nagbasol si siyang gibuhat. O karon, minyo na mi og mabdos na siya sa ikaduha ng mga anak. Dini na nakutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalan kaagi ni Jonas nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Sa awit ngayon kipangayo. Awit nga dagurahan all my life. there was a time I just Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ang mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papara sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. Iris lang nining tulumanon, hantimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga sukin tig paminaw nining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Enzo, sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. nais kong RMN Drama presents Handumanan sa kaawit.
sayang kaagi karon, mo kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang nga tumatatampo, nagdasangan nga Enzo. Recorded by Radio Mo TV. Sir, nais juga ay kamu host. At least pohon, naku ika-recommend sa akong mga friends. Thank you, sir. Ay, Enzo di ay, by the way. Nice to meet you, Sir Enzo. Ako sa si Adam. Nice to meet you, sir. Pwede ka mga number ni mo? Sige, sure. As in, gwapo, gyud. O, lagi. Loko, di ka balik-balik, ha? Unya, wadi mo ka na imong lana. Ay, yabag. Basta pagkabitan ako ng seglana, di yun siguro mo gana. Ili ko mo to, ay, mo to yung uyab, oy. Basi nga ni nanay asawa. Oh, malas kang mayuta ka. Uy, wow. Ingon anak ka ka-supportive kapag amiga. Thank you, ha? Uy, kadit. Mura ba na si Adam, oh? Dadasi siya lagi yun. Asa ba? Ay kana. Wow, gwapo gid di ay. Pero huy, ay ka holding hands nga bayot? Oh, ay kung ina nga. Nawaw mali, di ay ka. Sir Adam! Sir! Sir! Enzo? Uy! Mo na tinuod. Basta ko ka bayot. Pero nakoy uyab babae. Dugay na sad mi. Ha? Awa, bila kong straight yung ka. Oo, okay. Di mo sagid ko magpaila. Pamungod kong di ko madawat sa kong ginikanan kung ako silang sultihan sa tinuod. Pero ang imong uyab dahil bawabad siya ngayon anak ka. Oo, naibaw. Pag una, nasakitan gid siya. Pwerte na yung hilak. Pero mahal man daw ko niya, maong magpadayon ko nagyapon may balag ng unani ko. Mo ba? Uyalan no, swerte kay siya nimo. Maswerte ko niya, kay dawat yapon ko niya bisan ng unani ko. Anugon, oy? Ha? Ano gon? Nga naman. Ninutod na akong nasingle pa ka. Cross ba yung kahit ka pag una pa lang napagkakita na ko nimo. Mau ba? Parehas din Tinuod. Yeah. Adam? Kara? Oy, babe. Oh, Ganina na ako sige tawag ni mo pero wagit ka matubag. Ay, sorry, babe. Nakoy ka-meeting nga client ko. At to day si Enzo. Enzo, akong uyab si Kara. Hi. Nice to meet you. oh, nice to meet you, Sad. Enzo, sorry ha. Nadugay ko. Kung saan nga napakuyog pamagod si Kara na ko. Ay, okay na, uy. Okay na, nagkasabot rak ko. Nang luod ka na ko. Wow, eh. Doon na ba na iko'y katungod mangluod? Ikaduhara ko nga naabot sa mga kinabuhi, di ba? So, huwag ko'y katungod ka mo reklamo. Enzo. O sige, kao na. Gilutuan ka sa mong paborito. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsa magiday mo? Uyab nga murag dili. Unya? Musugot lang kagingon ana? Nga permi kang second choice para niya? Usa ba katungod ako nga mo reklamo, di ba? Ikaduha na kong niabot sa iyang kinabuhi. Mga na, bahala nagsakit, aguntahon lang ng ginako. Ay, o, lagi. Pero bisa kung sao ni mo, no, Enzo, sayop kaayo na. Kung nasakitan kasi ng sitwasyon ni Adam, mas masakitan to si Kara. Kung mahibaw siya nga naay ka mo ni Adam. Yung sao man ako, nga mahal man dyan kayo na ko si Adam. Ang pangutana, mahal ba gyud ka ng Adam? Basig na kusik-kusik lang kasi mong panahon, ana. Gay. Recorded by Radio Mo TV. Kung ako'y imong pangutanon, sayop gid kaayo na, anak. Ma, Doon na mo'y tao nga gitumban sa iyong gibuhat. pero mahal man ako si Adam. Ano dili naman lang sad gud babae imong higugmaon aron may problema. Mama sad, uy, apil ako nakadawat ka. Ay, Pwede dawat ako nimo. Lagi, dawat lagi ti ka. Pero mas tinot magudon ta to nga naa kay anak. Ma, Aron kung matiguang ka na, dunay mo atiman nimo. ma.
Ngano nakikita mo ka na ko lang? Kung sa na importante ni mong sulti, Kisa may mas timbang na munduhan ni Kara sa mga kinabuhi. Ibaw ko nga wako'y katungod ng mga utana ani. Tungod kay kaduhan ako nga miabot sa mga kinabuhi. Pero gusto na kong mahibaw sa tinuod, Adam. Dili pwede nga duha mi sa mga kinabuhi. Unfair ni alang nako. Ug mas labaw ng unfair ni alang kang Kara. Enzo, mahal di ka pero nagkinahanglan kong Kara. Nga naman lang tong sulti sa tinuod ni mong pagkatao sa imong pamilya. Dili ko nanak sa yon. Mas maglisod ka, Adam, kung ipadayo ni mo nga magpakaroon ingnon ka atubangan nila. Enzo, please, ayaw kong papili Mamatay ko kung mawa ka na ako. Adam. Tugaya ni Adam. Uy, asam ka dahil ni siya? Hi. Kara? Pasensya na. Pero dili gid si Adam imong kasabot kung dili ako. Oh, Og nahibaw na tingali ka ko na sa tuyo na ako ni Moron. Kara. Gahapon man ko nahibaw sa tanan. Og for sure, nahibaw ka gid sa matuod na mong kahimtang. Og despite sa tanan mong nahibawan, mikiringking ka paghihapon sa akong uyap. Kara, please. Dili ko sama sa uwang bayot na gusto og iskandalo. Professional ko nga pagkatao. Then act like one. Morning unang higayon nagkatapusan akong isulti nimo. Stay away from my boyfriend. Kung dili ka gusto nga magkupay ang kinabuhi tungod nimo. Kaslo no nami. Og mo gusto si ang pamilya para niya. Daghan og masunod si Adam siyang pamilya pananglit makasal naming duha. Kung ipamugos gid nimo inyong relasyon, better think twice. Kara. Nakigo na, ana. Sakit man ay mano. Kung maigo na dyan ka aning gugma. Sorry, maha. Nisupak na gani ko sa mong gusto para na ako. Punya karon, pagilak-hilak pa dyan ko. Sige lang. Ipagawas lang gud na. Natural man ginamuagi ta, ana. Kaagi nas tanan, anak. Kay kung dili ka masakitan, buti pa sa butwa ka mahigugma. Ma. Adam? Niya ka sa mong trabaho, ah? May istorya na ta. Ayaw paglikay na ako. Adam, palayo na na. Enzo, please. Please, paminawa ko. Adam, kalimtin ako. Kay kalimtan sa daka. Mas una mong karakin ako. Enzo, Pasensya na. Pero dili na ko kaya ang gusto mong mahitabo. Bisag ingunaan nilang ko. Pero I know I deserve something better. Enzo. Unya, kumusta naman imong heart, yot? Ni ayot, recovering na. Maayo hinoon. Kay dili ko gusto nga magmaoy ka inigpaso nimo sa kong kasal. Unsa? Kasluno na ka? Aha. Hello, wow! Congratulations, sis! Day, naapay chika nimo. Ang host ra ba karon kay si Adam? Huh? Apil man gud siya sa package nga among gikuha. And wala ko mahibaw nga siya rin mo'y host karon ra. Enzo, kumusta? Kumusta naman ka? Niya, okay ra. Almost a year na sad sukat sa panghitabo, right? Mao lagi. Ikaw, kumusta naman sad ka? Yeah. Huwag yapon makamubuan mo. Adam. Abi mo. Layas pa ko sa amo. O nagkabuhagin mi si Kara. Ha? Unsa ba kita buwa? Ako silang gisultihan sa tinuod akong pagkatao. Unsa? Oo niya. Siyempre. Huwag sila makatuo. Huwag naglagot sila na ako.
di sila makadawat na ko og mo to. Ipahawa ko sa mo. Before ko nila papahawa. Adam, Kapi ni mo. So kadang nga ako itong gibuhat. Mas gana nga akong gibati ron. For how many years? Karoon pa ko nakapahuwag tarong knowing nga di na ko kinahanglang magpa-as if sa akong pagkatao. Knowing nga wala milaong na ako. Knowing nga wala ko'y babae nga gipasakitan. Adam, O Genzo, andam na ko. I hope di ba too late para natong duha? Ginoo ko, salamat! Salamat ng taon nga natubag na kita ako mga pag-ampo. Salamat, Enzo. Mahal kita ka. Mahal sa kayo ka, Adam. Nilarga mi ni Adam sa Thailand og dito mi nagpakasal. Karon makaingon ko nga mas lab na namo ang usag-usa og gawing strong pagyud ang among relasyon. Ug mas nalipay ko kay karon mas gawas nun naming mo express sa among pagmahal para sa usag-usa. Dinhi lang ko kutob, dalang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagay ni Enzo nga taga Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. Pangarap ko ang ibigin ka. Pangarap ko. Ang mong kaagi gibatan na do sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, tagang salamat sa inyong pagpapalit. Sa habang panahon. Day, Renalyn. Ila-ila din mo sa kong amigo, si Selmar. Selmar, si Renalyn. Oh, kumusta Lin? Okay ra. Pwede ko mga makigamigan naman Lin? Amiga naman ka ha. Pwede. Pwede ko mga sa imong Facebook account? Ha? Kuan. Hatagi na lang na, Day, uy. Gusto ba na siya makig-amiga ni mo? Sige na lang, uy. Mauni akong FB, oh. Kumusta Lin? Ikaw ba? Bago pa ganitang nagkita, nangumusta man ka dayon? Ikaw, gibingaw ng kunin mo. Atik sa day. Tinood bitaw? Abot bitaw, naunsa ko. Lin, pwede ko mabisita ni mo? Nga mamisita man ka? Ganahan lang ko, magkana ko na sa inyo lugar. Mana ko Makadumdum day ka. Mangutan ako kung nasa lapit ng inyo Oh, bahala ka. Salamat ha, nga nakikatubang ka na ako. Kadumdum sa kadinis amo sa? Way di madumduman. Basta gugma na mo'y magsugo. Selmar, Ang tinudlin, the love at first sight ko mo. Sa dihang nakailata ka, wala kong makatubog tarong. Nagsigang kong hunahuna ni mo. I love you, Len. Selmar. May chance ka ako. Time pa. Makalitan man sa tani mo, uy. Ni Anira day karon manguyab na ko. Oo, Len. Kaya di sa ko ganahan nga panguyaban ka sa cellphone. Gusto na ko nga personal yun. May chance ka ako? Ako pa naman naon, Mar. Sige, magpaabot ko, Len. O dili ko mohunong hangtod nga duwato ng mga kong gugma.
Sugta, uy. Day, Aw, unsa man? May feelings ka niya or wa? ganahan ko ni Silmar, day. Gaan kayo nga kung buot niya. Aw, kun maon na. Nganong 1,000 pa man nimo ang taho? Sugta, uy. Tinota, Renalyn. Iimo na kong gisugot. O, Silmar, uyab na ta. Abi mo, lipay na kay ko. Nga imo na yung kong gisugot. Hangyo lang na ako ni mo, ha. Ayaw beg ko binuangi. Ayaw gyud ko pasakiti. Oh, Renalyn. Ako lang isa mo. Mahalo no pangkaon ta ka. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta man yung relasyon ni Silmar, day? Okay naman, day. Pinangga naman ko niya. Maayo hinuon, day. Basig siya ng imong forever, day. Kanindot unta, day, kung mahitabo na. Milagro da, nga wa mapakita si Selmar ron. Dili minuta sa ingon ini. Asam rin kaning tawhana naglaag-laag. Pasensya na kalin ha. Busy lang kay kurong panahon na kay namuig sugos papa na ko. Nako'y dagang lakaw-lakaw. Mao ba? Okay ra, uy. Nakalitan mo lang good ko nga wa ka magpakita din sa amo. Pasig karong semana ha. Mahuman na ning gisugon papa na ko. Pagkasuroy na ko og balik din sa inyo. Salamat in taon niya na humanagit ko sa kong gipang trabaho. Magkalingaw kong cellphone, uy. Aron mawaring akong kakapoy. Oh. Hala? Kitsa man rin ni message. Huwag mo ko makaila ini. Dili man ni masabot ang pangalan. Uy, babay. Walay si Selmar nga akong uyab. Uyab ting Selmar ang ni-message na ko. Maayo kinanawag ka. Naunsa di kami ka? Ayaw ko tawag amiga. Dili ta amiga. Kinsa di ka? Di na kinalang mahibaw kung si Kinsa ko. Ang ako lang ikasulti ni mo, ngayon na pag-shot-shot ni Selmar, may makasamo ka sa mong relasyon. Oh. Ganong mo manigibuhat na ko, Selmar. Sorry lang kailin ha. Hindi na ko tuyo nga pasakitan ka. Kung si dili tuyo. Ingon ka mahal ko ni mo. Ug mahalon ko ni mo. Ngano man eh ha? Ganong may lain naman kang uyab. Ibog mong ganyan ako na bayan agad. Magsige nag-ado sa mo. Ito nga may nahitabo na mo. Ginoo ko. Pero ang kay gugma ng bayan na Lin. Ikaw nga kong gigugma. Ayaw na kong sultihi, Ana Mar. Dili na ko matuo, Ana. Renalyn. Pag-focus na lang sa bag-o ni mong uyab. Kalimti ko kay kalimtan nasad ka. Mara nga katampog yung kuskibati ni mong kaguol ronday. Kaya ako binagpalaila ni mo ni Selmar. Okay na dayo eh. Ayaw lang basula imong kaugalingon. Dili lang gid masaligan si Selmar day. Ayaw lang kaguol day. Kay basin ti ay, may gitagana ang Ginoo nga para gyud nimo. Kumusta naman ka? Okay na ako, day. Naka-move on ako sa gibuhat ni Selmar na ako. Maayo hinuon day. Hapit na hinuon ko malimot da. Ha? Ang unsa man? Nang regards dito sa Chris ni mo. Nauli na din si Chris Dennis ato? Kumusta, Lin?
Ako'y angay mangumusta ni mo, uy. Kitagsa na lang kay kang mauli din sa ato. Saon, to mas layo ang akong trabaho, good. Mausad lagi. Asa man mo asawa? Sawa, boy. Bupatawang ko maminyo, eh. Pag minyo na, uy. Aron managhan ang gwapo din sa atong lugar. Ako masugot ka na ako, magminyo na ako. Ha? Ikaw ba mo, ginay? Akong kamingawa ni mo. Kanang imong ka-joker. Ako magmedya, Lin. Oh. Ang tinuod, sa una pa mong kaganahan mo. Pero wagid kong makasulti sa kong feelings. Karong bagid. I love you, Lin. Chris, May paglaom ka ako nimo. Renalyn. naibaw ka, Chris. Natagam naman ko ining gugmang-gugma, uy. Makatagam ang gud mong mga lalaki, good. Maayo kay mo pasalig. Himan-himan. Inyo laming pasakitan. Oh, ayaw sa ko i-appeal, eh. Naibaw man ko nga bag-ula ka nasakitan kay nangitaglain ng imong uyap. Pero, lahi ko, Renalyn. Maong hatagi lang ko higayon nga higumaon ka. Ablihi pagbalik ang imong kasing-kasing. O, pasudla ko. Chris. Ayaw ko bala ka, wa ko magdali. Andam kong magpaabot hangtod kanus na kamaluin ako. Chris. Pililipas ang araw, lagi kang naiwala ka sa Sa pila ka buwan nga pagpanguyab ni Chris nako, naluoy ko niya. Ug ako na lang siyang gisugot. Kaya nakita man ako nga seryoso siya diri nako. Wa sa ko magmahay kay pinangga man ko niya. Dili pareha sa una na kong uyab, nga igo lang kong gipasakitan. Pero sa tinuod lang, hangtod karon makahuna-huna ko panagsa ni Silmar. Og makapangutan ako, nganong iya kong gibiyaan. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Renalyn nga taga Sitio Bungaw, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan. Bakit mo ako, ine? Bakit mo ako ikita? Ang mong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yudres lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangita. Puso'y lumul. Mao kitong mga higalang kaagi ni Alisa nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalaan, sana'y ako na lang. Recorded by Radio Mo TV. Bayo! Alisa! Bayo! Kinsa man yung nagsigip, manawag na ako eh. Bayo! Oy, Tang! Nasa Alisa? Alaysa, bango na diha. Uy, dahil nangita ni mo, oh. Oh, ma! Oh, Joel, ikaw magkutin eh. Ang ano niya makasamo? Unya, sa'yo pagit kaayo. Limot ka nga naman tayo buhat nga project ron. Oh, o di isa.
Pangandam na diya, kay magbuhat na sa itong project. Paabutas ako kadiyot, kay maligo ko. Muta ko rin mo. Lain sa kayo kan baho ko. Magubi akong higo. Uy, gitutok magod ka na ako. Nahan akong tutok mo. Ayaw ko tutuki, uy. Kaya mara kong mahilis. Gigupa ko na gani kung nagtanaw niya. Ha? Naunsaman ko eh. Dili man himawa sa kung ano ang gisulti ni Joel nga. Gigopahan siya na ako. Pag sure, uy. Ayaw kong ina nga may feelings na ka ni Joel. Ambot ni Christy, uy. Naglibog sa gani ko sa kong kaugalingon kay... Mingawa naman hinon ko ni Joel. Duda ko ni Muda. Nga murag na in love na ka ni Joel. Ha? Lensa, snack na ka? Uwa pa, Joel. Yung mga ning bananakyo. Ayaw lang, uy. Imuhay na lang na. Sige, nagkuduwat to nun eh. Unya, ikaw. Uwa na kay snacks. Okay na ko, busog pa man ko. Sige na, karna na. Parang di ka mukutman. Thank you, Joel, ha? Ay, gikilig ka sa. Naunsa ko di, ha? Nakakita ko, uy. Gihatagan ka og banana cue ni Joel. Nalipay ka sa. Ambot bitaw day, uy. Lahi man akong gibati nga na-permi sa Joel sa kong duol. Kana-ganing permi siyang magpakabana na ako. Unya, kung manguyab si Joel ni mo, imong sugton? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Kuanday, kining... Imo bang sugton si Joel kung manguyab siya ni mo? Ambot day, uy. Ha? Alisa! Ah. Ano? Mauli ka tara. Mabiyaan na sad ko ini kay ni naman si Joel. Wala kay buhaton? Kay mamauli na ta, Lisa. Okay na ko, Joel. Sige. Chris, una namin ni mo ha. Daan pagilagay ko. Sige Joel, ampingin na ako miga ha. Siyempre, inangda biyanin ako. Joel, mangutan ako ni mo ba? Unsa man na? Ang ano di ay nga, buotan man kayo ka na ako. Siyempre, amiga bita. Anya, imo pag yung giingnan si Christy nga pinangga ko ni mo. Kipinangga, magiti ka. Best friend ba ka na ako? Ang pinangga, tagit ka. Joel. Hain man is Joel. Niuna ka siya pauli. Itaas mo ko ng liog ni mo. Nangita kang Joel? O, day. Ting pauli na biya na mo. Ako itong nakita si Joel. Hain man siya? Yung itong giyato si Alira. Ha? Maoday nga nawa kagahapon kay... Imo di gihatod si Alira? Oo, best friend. Akong gihatod si Alira. Nga nang imo man siyang gihatod? Gibayaan ko siya sa mga kauban. Kay, hindi ko nagpauli. Mao to, ako lang siyang gihatod. Mao ba? Dali na, mga na ta. Ha? Dili ka magdungag pa uli? Una lang kagpauli na ko ha, best friend. Asa man day ka? Akong gihatod si Alira.
paghilom. Uy, ayaw pagkilak-kilak, di ha? Pila ka lang ko, day. Isagit kayo kung dughan, day. Ani ko yung si Joel ni Alira. Yung saan man na ni mo? Dili man nato mapugnan ko nakagusto si Joel ni Alira. Eliza, naku ibalita ni mo. Unsa may mong ibalita na ako? Gisugot na ko ni Alira. Uyab na mi. Mao ba? Maayo hinuon. Congrats, best friend. Isakita na gid sa kong dughan, day, uy. Ngano naman sad? Uyab na magit si Joel og si Alira. Ha? Dili na ni kaya, day. Habi na ko nakagusto si Joel na ako. Wa man di ay. Si Alira man di ang gusto. Daywa, nagitay mahimo, anak, day. Nagtuo man gani ko sa una og manguyab si Joel nimo. Kay grabe ba mo ka-sweet, di ba? Habi ba sa na ako, day may feelings yan ako. Wa man di ay. Friend na magidi ang pagtagad na ako. Ang ako'y katambag nimo day no. Dawata na lang nga friends na gid mo ni Joel. Ay, Eliza. Ikaw din na, Joel? Gusto naman ko eh. Okay ra. Best friend. Sinsya na ka ha? Di ta magkuyog ba mi sa pagpunguli? Naanambot si Alira nga permi na kong ihatag. Okay ra, oy. Oy, problema. Ano siya eh? Oh! Sakit sa kong duka. Alisa, una ko ni mo ha? Itawag na kong Alira. Okay, Joel. Amping mo. Be, baka ko, be. Dali, ba na yun? Paray kong yun ang liya. Kasakit sa kong duka nga nagtanaw nila nga sweet kaayo. Unta, ako na lang imong higugma, Joel. Isa pinili kong sabihin. Sakit alang nako ang katawa ni Joel. Nga dili ako ang hinungdan. Nakita na ko ang iyang mga mata nga nagdanag pero dili para nako. Kung makita ko sila nga malipayon, mura kini ugat silyo nga nituslak sa akong dugan. Igo na lang ko pagluom sa akong gibati, kay dili man ako ang gihigugman ni Joel. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagkading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalan kaagi ni Alisa nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nakalaan, sanay ako na lang. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaabit. I-address lang inining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano para sa iyang kaagi karon? Mau kining sa ka lalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo, rigdas sa nga Jomari. Recorded by Radio Mo TV.
eskwelahan, uy. Lami na kayong iuli. Alright, class. Imo kalimot sa iyong project ha nga i-pass next week. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Oh. Oh, uy. Uy, ano maras di? Tia, are you okay? Sakit ang akong... Oo, sir. You worry. Dala si Tia sa clinic. Oh, ako? Madali. Yes, sir. Kaya ni mata ni niya, uy. Lami na kayong iuli. Oh, Tia. Mata na ka? Salamat taon. Tana. Kadiyot sa... Malipong pa ko. Kaya, uy, pagdali ba? Biyain na lang ko. Dili na pwede. Sampat ko sir. Ingon ra ba siya nga, dili ka pwedeng biyaan. Ayaw ka bala ka. Dili ko musumbong ni sir. Pantay ha. Sige, ito na ko. Yes! Naunsa man tao kanak? Kadi ba ni mo gentleman? Balik ka dito. Pero pa, nauli naman ko. Balik ka. Ayaw inga na ang babae. O pa. Oh, eh. Wala naman siya din eh. Ay, kapisit, tumihan na eh. Magkamong man. Pagkapikapoy lang dyan kong pabalik-balik na eh. Jo Marie, kuyog ta. Ha? Asa man? I-treat ka og lunch. Isip bayad ako sa imong pagtabang nako gahapon. Sama street ha? Salamat sa pagluwas nimo nako ha. Dako kay kog utang kabubuton nimo. Salamat sa imong kaayo, Jo Marie. Murag lahi man niya akong kipati. Nakagusto ka ni Tia, bay? Ha? Tanaw na ko murag, nakagusto lagi ka niya. Oh. Sultihin siya kung sa igibati ni mo. Kaya hapit na brata mo graduate sa college. Basig magmahay ka. Bay, Ha? Manguyab ka nako? o Tia. Please, hatagi kong chance. Dili ka ko nimo pasakitan. Di ko manguyab ni mo kung nagplano pa man day kung mapasakit ni mo. Sige, good. O sige. Sige. Di sagot ako. Kita na. Yes! Recorded by Radio Mo TV. Tas kang swertihan ni mo, bay. Butan ba na si Tia? O lagi? Pabito nga, nalipay kay ko nga, wako niya lusura bay. Gisugot yung dahig ko niya. Good luck sa inyong relasyon, bay. Han, mansari man nato karong Saturday. Mag-dinner ta sa gawas. Ayaw lang ano eh. Lang dako na kinagasto. Taas kay kwarta kung sa gawas na mga on. Tagsara man sa good. O gusto mo gud nako nga kada mansari nato. Lagi tayo mabuhat nga memories. Gastador siya kay kay. Di yung ka makatigo man ang imong sildo. Jo Marie. Han, na ako'y pangayoon nga pabor ni mo ba? Saan man na? Akong ihatag ni mo ang akong ATM card. Kay kung narimang gud din ako, matintal man ko gasto gud. Maayo ka kay maayo magkamukupot og kwarta. Mas may pa. Hello, ma. Nak, si Papa ni mo. Nga na mas papa, ma? Wa na si Papa ni mo, nak. Giatake
Unsa? Inom sa og tubig, oh. Di ko. Han, May mubabiyais ako. Jo Marie. Yan, ibabas ti abay nga nila agron. Wabay. Di pa ko gusto nga mag-uban eh. Ma-feel ako niyang kaluoy rin ako. Mau ba? Oh, Maayo kay nadayon ka. Bay, si Isel akong amiga. Isel akong amigo si Jo Marie. Hi. Nice to meet you. oh, nice to meet you too. Hazel. Han, nalubong na si Papa nimo. Unsa man, ganahan ka mang laag ta? Di ko. Muli lang ko kay matuko. Sige. Nganom ka? Sakit na sakit kaya nga akong uhan. Pauli lang sa inyo ikaw. Para magkapahuway ka. Jo Marie. Cheers! Cheers! Kinsa na? Sige. Wa. Barkada na. Ako lang yung pagmo ng ako cellphone. Grabe naman sa ka, Jo Marie. Nagkinahanglan ko ni mo gabi eh. Magpaubanon ako ni mo sa ospital kay di grabe kasakit sa kong o. Pero gipahong ni mo imong cellphone. Sasabaan sa ni mo eh. Abi na mo, gikapoy na kay kunin mo tiya. Gikapoy na kay kunin mo ang arte-arte. Mas may pagbagbuwag ta. Sige. Mas maayo pa tuod nga magbuwag na lang ta. Kay total, bisan og uyab pa ta. Mura man sa dili. Nausab na ka, Jo Marie. Wa na ko makailan ni mo. Tiya. Unya tagay? Oo. Tagay tagmayo. Sige! Wala mo na yung kwarta. Sakto. Ang itim rin na tiya. Balas niya. Ako nagkamito na yung kwarta. Jo Marie, anak. Murag, lingaw ra kayo kasi mong kinabuhi ron. Oo, ma. Gusto ko malimot, Papa. Nak, nakasabot ko nga maunay paagi nimo para malimot kasi mong amahan. Pero ayaw intaw kalimti ang mga tao nga tinud-aning nagpangga og nagmahal nimo. Sama ni Thea. Ma. Imong gibuhian si Thea. Og nasaag na gyud ka sa sayop nga dan. Wa na ko makailan nimo, anak.
Tia. Hello, Tia. Dong Jo Marie, ang mama ni Thea. Tita? Oo, Dong. Operahanan sa o si Thea. O delikado ang iyang kahimtang. Pwede ba namang makuha ang ATM sa akong anak? Matod niya na ani mo. Kay mautoy among ibayad para maoperahan siya. Ha? Oh, Tita, pasilo ako. Wala ni sudang yung card. Ako nagamit. Unsa? Salbahis ka, Jo Marie! Ay, buanga. Namatay, Tia. Unsa? Dili. Pasaylo ako, Tia. Pasaylo ako. Still feels like a first. Pagmahay og kauwaw mo'y akong gibati paghibaw na ko nga wanas Tia. Selfish ra kay ko. Ug wa ko ilang gibasol kundi ang ako ra yung kaugalingon. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad dining akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga kini Jo Marie nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit kadagalahan, please forgive me. Please forgive me. Ang mong kaagi gibaton mo sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Canas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Close